gayon na hisgutan ta ang kamahinungdanon sa labing unang misa nga gipahigayon sa Limasawa Island o karon makauban ta ang historian nga si Dr. Rolando Borinaga. Maayong buntag, Doc. Kumusta ang inyong kabuntagon? Maayong buntag, Sab Cecil, kaninya dia sa estasyon o sa atong audience. Doc, first of all, for the information of our viewers, unsa ka espesyal o kaimportante nga panghitabo ang napatik sa kasaysayan karong adlaw March 31 nga adunay dakong impact kanatong mga Pinoy? Okay, ang mabasa nato sa atong textbook mao nga karong adlaw i-celebrar ang first mass din sa Pilipinas dito sa isla sa Limasawa, Southern Leyte, kaniadtong March 31, 1521. Sa pagkakaroon, ang tawag na ani karon First Easter Sunday Mass o nakita sa ika-500 ka anibersaryo sa niini nga event na. Can you elaborate, Doc, unsay mga interesting facts ang wa masayri sa kadaghanan kabahin sa labing unang misa sa tibuok Pilipinas? So ang pinaka-interesting facts sa giingon nato nga first mass nga nahimo nga ugat karon sa dakong panagbangi mao nga giselebrar kini nga giingon natong first mass sa Butuan sulod sa sobra 200 anyos until around 1890s na. Ang gibasihan sa Butuan claim mao ang mistranslation sa Pigafetta account ni Ramosio sa ka-travel author niadtong mid 1500s. So base niini si Dr. Tavera nag-ingon nga ang Butuan claim usa ka imaginary event or so imahinado. So maingon nato nga ang pagselebrar sa first mass sa Limasawa mga 100 years pa lang ug nagsugod kini niadtong 1921. Ug Doc, unsay mga ebidensya nga nakita ninyo nga ang unang misa sa Pilipinas sa Limasawa gayud nahitabo? Actually, doon ay confusion ani sa primary sources sa Magellan Expedition niadtong 1521 kung sulat nga mga nga latitude wala magkapareho ang latitude sa Masawa karon Limasawa na nga gisulat sa mga eyewitnesses. So doon ay variation from 9 degrees to 9 2/3 degrees. So, niya ang apan kini naklaro na ang naklaro na sa mga primary sources sa sunod nga sa Villalobos Expedition sa 1544 o Legazpi Expedition sa 1565 nga ang Limasawa na karon mao gid ang isla nga naa sa Southern Leyte og dili ang Masaw nga didto sa Butuan. Doc, para kanimo unsa ka importante ang pagbalik lantaw nato sa ato ang kasaysayan? Para sa akong prinsipyo lamang gadanan ay sa Tagalog ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi darating sa paroroonan. Ang dili mulingi sa gigikanan, lagmit dili makabot sa padulngan. Applicable pud ni sa atong pagtuon sa kasaysayan. Finally, Doc, unsay gusto niyong ibilin nga mensahe para sa ato ang mga viewers? Okay. Kini karon nga atong mga nga selebrasyon mao ni karon ang panahon nga atong hatagan og bili ang atong perspektibo ug panglantaw sa mga Bisaya bahin sa kasaysayan sa Magellan Expedition kaniadtong 1521. Ang tema karon mao ang victory and humanity. Kadaogan og pagkatawhanon. Daghan kaayong salamat, Dr. Borinaga, sa mga impormasyon nga imong gihatag kanamo karong buntaga. Welcome, Cecil. Thank you.